Hey guys, what's up? Welcome to our YouTube channel. This is Joel and Brian. This is Brian. Gang gang. today's video guys, manglaag mi og tabango. Di ami kan sa bango, kini siya taga tabango na gini. Diri man assign. Taga palumpon gyapon ni. Nang laag ako sa gilag rin. So, lag mi karon mga tumig gado ay magluto ni. Sa luto na to. It looks ganding. Tuwaan. Diba? Padung na mig pan guys kanang public markets North Korea. Dalam merkado. Dari merkado. Kumusta mang pagpuyo mo sa Mura lagwa. Mura lagwa. Pas-pas kay ngadlaw. Pas kay adlaw. Numra ka buwan. Abot ba buwan dire? Ha? Abot kag buwan. Abuwan ka nang tuig. Tuwa ka kay. Pwede ko na gusto. Magulo na. September. So nangita mi kuan guys kanang sinakanan kay bang kayo. Oo kay ba? Nalito ta ko ni. Dami kayo no bugnaw ron. Mo nilang park. Nilang park kay daglasang ba. Dagat kahoy. Bugnaw. Mga taong pwede. Mga kaunggoy. Ay, tawa. Mau din ilang kuan deh. Jeng. Kaya nasa 30 bro. May naakan to. Ayaw lang. Ha? Ha? Sige lang, imik lang nako. Kung lang event ba event? Event lang. Event lang. Kita dito ba deh? Ah, silakan. Tara. Andreas Pizza. Nama Budis Palumpon. Nya mag-snack sa niya ni kuan guys, Starbucks cafe. Starbucks. So pili lang daan ni dire. Ayo. Taro bro. Ha? Danas bukas. Sila na biskuit. Kaya bro. Asa yung mo ni? Kanatanan. May lamian eh. Kuha lang. Termilon lang ako. Dark choco. Ha? Dark choco. Dark choco. Masa ka dark choco with termilon? Masa ka dark choco? Hi guys, may snack na guys.
Guming. So, sugba. Sugba meron no isda. Kapoy eh. Kaya first timer ka. Pagsukam kay ko to. Balik yan. Matay tahan eh. Hello. Ayos na. Ang ligid. Mana may pangawan guys, nakita may kuhan na rin. Balitonon ba? Mag-jam-jam eh. Drinks. Mag-drinks. Pwede rin naman. Flex na akong RD Pawn Shop, Kimberly. Dah? Saan na ba dong? Asa? Asa? Adi take. Agak rahat ya. Quintans sa Kamu naik ke bawah ya deh. Wah, kok itu? Hindi kita bango. Quintans. Parang itu. Alright. Lemis Park, dapit Tabango. Siyempre, Tabango kasi Tabango. Asa ba maday no? Siyempre, Tabango gini diri. Ano mag-park sa Bilya pa. Nenek sekarang kuliah gua kan tahun sebang. Pwede lang atong giinom. Ito skon ba? Itong na atong imong friendship. So, man. Hindi rin ang simbot. Sige, okay lang ako sa nasumbag. Balik ka ko ng jeep. Balik ko. Sarap. May mandi si di ba? Ano ka? Okay ba na? Ha? Sige. Ano may tangan nila? Yakult na? May tangan niya. Ako. Balik sa may kuhaan dari Mayuhon. Ano to? Padung. Namay kuhaan. Lightning. Lightning may oh. Ano may dilim? Kuan asan may lapit? Nasa garden. Pok-pok. Garden entrance. Danay mes kampok-pok. Sungit-ngit kayo guys, no? Mura isa na lang among asamong naon. Kuhaan mo ning kamera hagod basta og ngit-ngit siya. Kung hayag siya. Oh. Ngit kayo bro. Hayagan eh, bali pong hayaga. Pangbuntag yun siya. Na siguro na yung adjustment guys, pero wala ko kayo bawag asa. Kuhaan ba yan eh? Dapat hayag siya, murag adlaw ba? Kuhaan ba yan eh, iPhone 300. Ya, pulipid pag ini. Masarap yung kabayaran. Grabe akong naong. Makita may anak. Ba't ngilag ka ng kuhan? Badwing na lang. Oh, katanga lang, ipip lang na itong picture. Dili ang nag-istorya to. Muna yung mga naong sa nag-istorya. Dito, kayo.
Awag guys, hayag ko. Hayag po doon. Gani. Naray. Everything ice. May ate. Guyog ng bartender. 2,000 years later. Namin diri sa Malambang sa diri dapat ba. Diri na diri matumis mga ganyan. Eh, wala. Ito guys. Nahubog na guys. Muna siya nanin siya sa ikaduha. Second floor niya. Malo niya. Iyo. Hindi abangan. So, mga tanong guys, wala mo kaon ya. Siyempre, nagtagay-tagay. Wala mo ipakita sa video kay basi mawardingan tang mita. So, karon kay mga tuog na rin. Kining os na nahubog na kay. Nanghadlok siya lang ko rin horror dito guys. Wala yung Ay, hubog na ginaw. Marap lang ang video guys. Sunod na po. Bye-bye. Puyo.